Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Unsa? Kato nga? 50 million? Huwag ka na yung dawaton. 50 million pesos. Di ka bantay ka na. Kasabot ka ba, Marga? Kadako man! Di ka pagreklamo. Klamo ka pa. Kay para nato ng duha, Marga. 50 million pesos. Federico! Kitang duha ang mapulahan. Federico! Di ka bantay ka na. Sa dili madugay. Matigbak na nga na Daddy Rafael. Kita ng duha ang magpahimo sa tanan niyang katigayunan. Dili ba? Federico, dili maayong imong puhaton. Basta dili. Ha? Usbon ako. Para natong duha tungod kay sultihan talang ka. Sukad sa naitabo. Nagtutlan ako nimo. Federico, Yes, tinudan na yun na. Kabantay ka na. Nagtutlan ko nimo. Usa. Lagulagi ka na sa Daddy Rafael na ako. Nga iyang ihatag ang katunga sa 100 million pesos. suwayan ko lang. Dili kayo mong suwayan. Buhata yun ang akong isugo ni mo. Imando ni mo. Maningkamot ko. At kalitse. Ayaw anong maningkamot ka. Buhata yun. Kasabot ka ba? Ha? Nagkabantay ka ba? Buhata. Oh, Federico. Good. Mao ka na ihatag. Yung kondisyon ni Daddy Rafael. Musugot ko. Ya. Anhi si Abel. Kamahimo niyang security. Pero, ihatag niya ang akong gipangayo. Okay? 50 million pesos. Federico, Sulti si Daria na, ha? Klaro? oo, Federico. Tanaw na ito magdumili ka ba dali? Nga gano? Anhi na mo papuy Abil. Aron sa imong, may kabahin ako sa imong mga katigayunan, sa mga kabtangan. Baya, simple ko diya. Ditso lang siya puyo dari. Yang kumpanya nga na. Marasig na kadaog sa luto, anak. Paldo siya. No. Nakabantay ko, anak. No. Kinanglan, nga maniguro ko sa ako. Mag-una ko kuha sa kong bahin nga katigayunan. Kaya kung magdumili siya, magbasol siya. Kung dili ni mo yun ang Senyor Rafael Abel, makaluluoy taon siya. Hola. Tuwi ko. Way lai makatabang ninyo, Rafael. Ha? Mahugses alaot. Hangyo lang ko nimo. Sorry ha. Kining na ang nang hilabot ko. Wa ko labot sa kinabuhi ni Don Rafael, pero dugay-dugay na magukod. Trabaho din na si Ilaha. O nakadahay ko sa iyahang pagkamanggiloyon. Mutabang man sa mga nagkinahanglan. Pero nakaanak lang yun na sagsalpahes. Ama na si Federico. O nakaangkon sa nasiyang babae nga. Grabe, makapamarahay kang nyo, Rafael. Nga maukini. Mauna si Marca. Maayo kayo maulog-ulog sa tiguwang. Huwag ko na niya sa paraig. Ay, what na? Madugo sa dayos nyo, Rafael. Hola.
Pero kung dili man gyud nimo madawat ang offer ninyo, Rafael, no? Naara nimo pero basin og magmahay ka. Nga ang tao nga wa man nagana sa angkon kanimo, ha? Nga iya kang anak, imo lang pasagdan. Di ba? Hola? Oy, Miss Marga! Asa na si Abel? Ako gibiyaan. Dato dito naglingkod to dito sa may sofa ay. Tabangi ko. Ha? Usa ko ikatapang. Tabangi kong explicar ka nga, darling Rafael. Nga mo yun siya. Mo yun? Saan sa man, Miss Marga? Nga musugot na lang siya nga. Nga hatagan na lang si Federico siyang gipangayo. Para, ara sa ingon, wa ni kupot. Ha? Usa pa hindi pangayo. Nga bahinan siya sa kwarta nga nadawat ni Rafael gikan sa buyer sa yuta. Katong kwarta nga, hapit patulis. Maong ba? Musugot siya nga. Kana si Abel. Mahimong security ni Rafael. Basta ihatag ni Rafael ang 50 million pesos kaniya. Unsay nga? Abel, marika. Hola. Wag yun, masipyat akong pangagpas. Kalabot sound sa. Kwarta rin yung kiapasaan ng bayhana. Sibuto niyo pasabot. Nay, dili pala dugay, ni doon ako si Marka. Magpatabang na ako siya, ha? Madto dito kang inyo, Rafael, nga hatagan si Federico og 50 million pesos. 50 million pesos. Kadako ko na ako. Oh, mao niyang gipangayo. Ug dili siya mo supak nga kuhaon kuno kang security guard ni Don Rafael. Hola. Oh, di ba? Anha ni mo masuta nga kwarta ra gyud giapasa ni Federico. Tabang pug explicar sa Marga otro. Sa to pa, ako hinungdan. Ang kuan kining Hindi lang ko gusto mapugo si Don Rafael tungod anak. Tungod lang na ako, okay? oh, hinoon, wa pa ta makasiguro kay si Don Rafael bisag mangdiloy-on na siya. Pero di prinsipyo po na siya baya. Kung unsa iyang isulti, iyagin ang tumanon. Kung musugot na, okay, pero kung dili, iyasad ng tumanon. Hola. Si Bay Abel. Siya nawag. Hello, Bay! Bay, nawag ko nimo. Di ako silang Don Rafael. Oh, saan magsugod ka niya? Kuan kining patabang ko nimo, patambag ko. Ha? Patambag? Ano patambag ka? Sa problema? Problema na kalit ka milyonaryo, ha? Bay, paminaw. Ingon ari. Naku, mo nang nahitabo karon. Oh, day. Paita eh. So, pag si Federico nga si Bay Abel mahimong security guard Don Rafael. Apan, muyon ko no siya. Kung natagan ko no siya ang 50 million pesos, bugti sa iyang pag-uyon. Ah, grabe hagod anak niya. Murag naghinubra na pud na. Nisulti Bay Abel. Kadako sad anang maong kantidad nga pangayoon oy. Mura nagkidnap for ransom. Oo, mauyon. Murag yun dunay kikidnap unya bugtis kaluwasan ipalukat og 50 million. Sa bitaw. pag naman na oy. Bitaw, no? Nya muhatag si Don Rafael og 50 million. Kadako po presyo ni Abel good. Dili si Bay Abel na kong presyo, si Federico. Pero si Abel ang matungnan ana. Kung dili patungod niya, dili man mangayo og 50 million si Federico sa iyang daddy Rafael. Ngigan yun ang panahon na. Yan yung ginuhon rin paglitok ng mga milyon-milyon. Lagi uy. Nisod ng mali-maletang kwarta. Ano? Ni Rafael, di ang imong kape. Salamat, Ola. Miss Marga, di asa di mong fruit juice, oh.
Salamat, Ola. Kang Abel di ay. Di ako ihatag sa niya, Nyor. Tubig na may iya. Okay. Abel, may son. Gamay lang apa ilog. Sir, nagka-problema mo tungod lang na ako, no? No. Dili kini problema, Abel, my son. Problema giti nga rin na, sir, kay muraman og diligid mo yun si Federico. May solusyon, Ana. Rafael. Solusyon. Usabang solusyon, Marga. Sige, isulti ka na ko, darling. Kay ako na yung buhaton kung unsa ka na. Imo na lang ihatag ang gipangayo ni Federico. Ang kwarta? Ha? Yes, darling. Total, entitled man po tingali siya nga makadawat, diba? Marga, darling. Kuwan. Imo man siyang anak. Ihatag na lang. Muuyon siya nga. Anhi si Abel dire. Basta tagan mo lang siya katunga sa kwarta nga imong nadawat. Gikan kang Mr. T. Ang bayad sa yuta. Iyang pangayoon, ang katunga. 50 million pesos. Wa pa ko mabuang, Marga, nga ihatag na ko ang kwarta. Ha? Rafael, darling. Ha? Gibuguan siya na ko, ha? Gigamihan siya sa kugotok. Ngano hatagan ko man siya, inguna na kadakong kantidad. Ha? Sa siya siniswerte? Paldo siya? No, dili, no ka. Dili kumuhatag niya nga na maong kantidad. O dili siya makamando na ko. Nakadungo ka ba, Marga? Dili! Labaw sa tanan. Way makapugok na ko. Kinsay akong papuyo niling akong panimalan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!